friends, brothers and sisters. Welcome to our one-week series of Bible seminar. This seminar is sponsored by the Stewardship Department of the Seventh-day Adventist Northeastern Mindanao Mission. Ninitak na ang maigsoon, kamo nagasubaybay sa atong himuon nga one-week series, naguluhan kini dalan sa kinabuhing dayon. Ninitak na ang maigsoon, mo kini ang atong unang nga pagtuon. Ug dadon ko kamo nini nga series sa pagtuon sa Biblia nga kita makaangkon og puno sa paglaom. Apan sa dili pa ta mo ato sa unahan, ato unang pasalamatan ang atong pangulo sa Northeastern Mindanao Mission, ipanguluhan ni Pastor Max Dante Omos, kauban usab sa atong Executive Secretary Pastor Nimrod Saramusi, kauban usab ni Pastor Cirilo Baal, na mga atong treasurer sa Northeastern Mindanao Mission. Ato usab pasalamatan ang atong director sa Stewardship Department, si Pastor Roger Jimenez, o sa ubang mga director sa Northeastern Mindanao Mission. Mga higala maigsoon, subaybay kami nini usa ka semana nga pagtuon sa Biblia nga makahata og paglaom sa inyo ha. Dining atong panahon karon, nga niya kita sa precious nga panahon. O dining atong tibuok nga semana nga pagtuon, naguluhan kini og dalan sa kinabuhing dayon. Aside kung maigsoon nga ikaw nangita niya ng matuod nga dalan nga magadala kanimo niya ng langitnon na pulianan. Apan ini kagabion maigsoon, salamat sa imuhang pagsubaybay o pag-uban kanawa nini ato ang live streaming karon. Bisan asa makangadapit dinhi sa atong kalibutan. Salamat sa imuhang pagtan-aw karon. Kung ikaw nakaangkon o maayong pagpili na ikaw makapaminaw sa mensahe sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Sa di pa tamo sa unahan maigsoon sa atong unang topic karon, ini atong day 1 sa atong one-week series, naguluhan kini dalan sa kinabuhing dayon. Hinaot ko na ikaw gayud mohimo sa pagtapos ni ining series. Gikan karong Domingo, mahuman kini sa Biyernes sa gabi. Kung ikaw makaangkon og paglaom sa imong kinabuhi, sa tibuok panimalay, na ikaw mahimo nakabahin sa makatawan sa Ginoo, nga musugod kaniya sa dakong kalipay sa diyang siya mabalik kani kalibutan. Nitak na migsoon, sa di pa ta mo adto sa unahan sa pagsugod sa ato ang pagtuon karon. Kita una magahimo sa pag-ampo sa Ginoo sa pagpangay kaalam niya kaniya. Ihangyo ko kamo sa pag-uban kanako sa atong pag-ampo. Ginoong Dios nga naa sa langit, ningtak na amahan sa kagabion. Salamat sa among mga friends diha sa live stream na sila karon nagahimo sa pagpaminaw sa unang topic sa paghahimuon nga Bible seminar. Among ginaampo amahan nga ikaw magahatag kanamo karon sa imong langitnon nga kaalam. Ug hatagi kami amahan sa mensahe nga puno sa paglaom sa mga kinabuhi. Makahatag kini o kalipay samtang kami nagalagad nga kanimo. Among itugyan isari kanimo tanan sa ngalan ni Jesus among madaluwas. Amen. Ang topic ko karon sa atong usa ka semana, one week series nga paghahimuon nga Bible seminar. Magahatag kanimo og kasiguruhan sa imong kinabuhi. Niining kalibutan nga puno sa kalisdanan, puno sa mga pagsulay sa kinabuhi. Og ang atong uluhan niining usa ka semana nga series, naguluhan kini og dalan sa kinabuhing dayon. Diin kini nga dalan ang imong pilion nga ikaw mahimo nga magmalipayon sa imong kinabuhi. Kini nga dalan magtudlo kanimo ngadto sa usa ka Dios nga magahatag kanimo og paglaom diha sa imong kinabuhi. Matud pa sa Juan 14 bersikulo 6, nag-ingon nga ako mao ang dalan, walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Si Ginoong Hesus nagsulti mga igsoon nga siya mao ang dalan. Og walay laing makaadto sa Amahan kundi pinaagi lamang kag Ginoong Hesus nga siya mao ang matuod nga dalan. Dinhi sa kalibutan ang Dios nga nagagiya sa iyang mga katawhan, nagagiya pinaagi sa iyang pulong, nga ang iyang pulong mao'y matuod nga mga pulong nga nagahataw og paglaom sa ilang kinabuhi.
nining atong kalibutan nga gipuy-an, kita nagatuo nga dunay Dios sa langit. Ug dunay Dios nga naghatag sa iyang pulong nga nagahatag og paglaom kanato sa pagtutok niyang langiton nga puloy-anan. Atong nasayran mga igsoon nga kining kalibutan gilalang kini sa Ginoo. O naa dinhi ang iyang malilalang mga katawhan. Diin gusto niya nga kanang iyang malilalang katawhan mohimo sa pagsalig kaniya sa pagkinabuhi nga mahimong kahimutan og uyon sa iyang kabubuton. Matud pa sa Proverbio 16:25 nagkanayon ang maong sinulat sa Biblia. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao. Apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Dunay pagpili sa tao mga higalang igsoon nga para kaniya matarong. Apan ang balaang kasulatan nag-ingon nga niana nga pagpili sa tong kaugalingon posible nga kita mahimo sa masipyat nga pagpili. Nga ang dalan nga atong napili posible nga mao kana ang dalan sa kamatayon. Busa niining atong usa ka semana nga series. Ako nagalaom nga magahatag kini kaninyo og sigurado nga pagpili nga sa dalan nga inyong pagasundon kini magahatod kaninyo ngadto sa suod nga pakirelasyon sa inyong manluluwas nga si Ginoong Hesus. Atong tun-an karon ang unang topiko nga nagaingon ang karaan ug maayo nga dalan. Niining takna igsoon ang atong unang topiko na atong paghisgutan ang karaan ug maayo nga dalan. Matud pa sa Jeremias 6:16 nag-ingon, mao kini ang giingon ni Jehova, tumindog ka sa mga dalan ug tan-awa ug pangutan-a mahitungod sa karaang alagianan. Kung hain ang maayong dalan, ang Dios naghatag kanato og giya nga kita mohimo sa pagtindog sa karaan ug maayo nga dalan nga moy angay natong pagasundon sa atong kinabuhi. Versikulo 16. Og lumakaw kamo ni ana og makakaplag kamo sa kapahulayan sa inyong mga kalag. Ang dalan nga gitanyag sa Ginoo nganhi kanato kini nga dalan nagahatag kanato og kapahulayan sa atong kinabuhi. Nagahatag kanato og paglaom sa atong kinabuhi. Nga kini nga dalan magahimo kita sa pagsunod niini nga dunay paglaom ngadto sa unahan. Mga higala migsoon. Busa ang Ginoo nag-imbitar sa matag usa kanato sa pagsunod niini nga dalan. Dalan nga padulong ngadto sa dakong paglaom. Dalan nga mao si Kristo nga magahatag kanato og kalipay sa atong kinabuhi. Nag-ingon ang Mateo 7:13, dunay duha ka dalan nga gisgutan diha sa balang kasulatan, mga igsoon, mga higala. Nag-ingon, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan og hiktin ang dalan nga padulong sa kapildihan, og daghan ang nag-agi niini. Dunay lamay duha ka dalan mga igsoon. Ang una nga dalan mao kini ang dalan nga masigpit, ug ang ikaduha nga dalan mao kini ang dalan nga huwag. Apan kining dalan nga lapad or huwag maigsoon, kini nga dalan padulong ngadto sa kapildihan or padulong ngadto sa kalaglagan. Apan ang Dios nagahatag og giya kanato karon nga kagabhion diha sa bersikulo 14, kay masigpit ang pultahan og hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutayra ang nakatultol niini. So dunay duha ka dalan maigsoon diha sa balaang kasulatan. O gusto sa Dios nga atong pilion ang dalan nga maoy masigpit kay kanang adalan nagapadulong kanang adalan ngadto sa kinabuhi. Ang atong panaw ni ining kalibutan na migsoon, nagasubay kita niya ng hiktin nga dalan. Apan niya ng hiktin nga dalan ang nagauna ni ana mao si Kristo nga atong manluwas. Niya ng dalan nga mahiktin, higpit nga dalan, lisod ang dalan padulong sa kadaugan. Apan kita malipay kay ang Ginoo maoy nagauna ni ana. Apan ang huwag nga dalan daghay nagasunod. Apan ang padulong ni ana nga dalan nga padulong sa kapildihan. Busa ni ining taknaa mga higala maigsoon. Ang atong panaw, ang atong destinasyon padulong niya ang langit nun nga puloy-anan. O kita kinahanglan musubay sa tinuod nga dalan. Ang Juan 16 versikulo 33 nagkanayon, gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako
kamo makaangkon og kalinaw dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagulanan. Musugot ag sa dili maigsoon ang atong kalibutan nga gipuy-an karon mao kini ang kalibutan nga naulipo na sa sala. Mao kini ang kalibutan nga nadaot na sa sala. Ug daghan sa mga katawhan karon ang nakaangkon og kalisdanan sa ilang kinabuhi. Ug daghan sa mga katawhan nga daw nawad-an sila paglaom sa ilang kinabuhi. Tungod kay ang kalibutan nahulog naman sa maong pagpakasala. Apan ang Dios nagapadayon sa Juan 16 versikulo 33 nga siya dunay saad sa matag usa kanato. Siya nag-ingon, apan sumalig kamo, gidaog ko na ang kalibutan. Ang atong himuon migsoon nga kita mohimo sa pagsalig sa Ginoo tungod kay iya na diay gidaog ang kalibutan, mga igsoon. Diha sa imong pagsunod kang Hesus kamoy matuod nga dalan, ikaw makaangkon og kadaugan sa imong kinabuhi. Ang kalibutan nga atong gipuy-an kanon puno sa mga kalamidad, puno sa mga trahedya, puno sa mga problema, puno sa mga kabalaka nga sa atong kinabuhi usahay mawad-an kitag paglaom, mga igsoon, mga higala. Apan ang Dios karon ni ining atong pagtuon nagahatag lamang og hulagway daon sa kita mohimo sa pagsalig sa Ginoo nining malisod nga kalibutan nga atong gipuy-an. Ang Job 14 bersikulo 1 nagkanayon, ang tawo nga natawo sa usa ka babayi hamubo ra ang panuigon o tugob sa kasamok. Tuod migsoon, ang atong kalibutan karon napuno sa kasamok. Gani ang tawo nga natawo diha sa usa ka sabakan diha sa usa ka babayi hamubo ra ang iyang kinabuhi ug puno sa kasamok. Gani bisan ang gagmayng bata muhimo sa paghilak tungod kay sa iyang yano nga panghuna-una mibati siya og kasubo, mibati siya og hadlok sa iyang kinabuhi. Apan ang Dios nagkanayon sa iyang sinulatan diha sa Job 14 bersikulo 1, kitang tanan nga tawo nga huyang og walay mahimo, ang tanan musangko sa samang kahimtang samok nga kinabuhi. Kung kita maigsoon muhimo sa pag salig sa atong kaugalingon, makaingon ta nga musangko lamang kita inang samok nga kinabuhi nga puno sa kabalaka. Apan niining taknaa sa atong pagtuon karon, ang atong mensahe nagaimbita kanimo sa pagsalig sa Ginoo nga imong bug-os nga Dios, may maghatag kanimo og hingpit nga paglaom sa imong kinabuhi nga ikaw mahimo magpatidul-anon ngadto kaniya. Ang kalibutan nga atong gipuy-an karon maigsoon, ang mga tao dinhiya na puno sa kabalaka o kahadlok. Sa bisan asang dapit nga kalibutan, ang mga tao dunay mga kabalaka. Dinhi sa Pilipinas doon na tayo problema. Ang mga tao sa dito sa lain nasod, dito sa Amerika, doon na usab sila problema maigsoon. Nga ilang natagamtaman kung ang atong problema dinhi sa Pilipinas piso ra, dito ang problema nila sa Amerika maigsoon, dolyares ang mga problema dito. Mas hayahay pa ta dinhi sa Pilipinas. Kaya naman anytime naapatay mga posible maduulan nga makatawhan nga makatabang kanato. Hayahay pa ta din sa Pilipinas kay bisan tuod na yung mga problema, makahimo ka pa kita sa paggahin o pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagtuon sa iyang mapulong o pagsalig ngadto kaniya. Ang atong kalibutan karon nasamok labi na diha sa mga palitunon o sa mga presyo sa mga palitunon sa palibot. Ang tao mabalaka basta mo taas na dahil ang presyo sa bugas, daghan na dahil magrally migsoon, daghan na dahil magrally mga higala nga ibaba ang presyo sa bigas, ibaba ang presyo sa gasolina. Kaya naman lisod kay migsoon nga naata sa panahon sa kakrisis, lisod kay migsoon ang atong ugma damlag ang mga tao di jud malikayan nga sila makaangkon og kabalaka sa atong pagkinabuhi nining kalibutan migsoon. Atong nakita nga daw naa nakita sa panahon nga malisod, na nakita sa panahon nga ang tanang mga butang daw nagahatag kanato kanunay og mga problema o kabalaka sa unahan. Apan niining atong pagtuon, ako nagalaom nga imong masabtan unya nga ang Dios maoy magahatag og dakong paglaom kabag-uhan luyo ni ining malisod ug mangitngit nga kalibutan nga atong ginatubang. Ang Roma 13 bersikulo 11 nagkanayon, nasayod kamo kung unsan nang takna karon, mao na ang panahon nga angay kamong magmata. Ang Dios migsoon nagsulti nga ang atong kapanahonan karon mo na kini ang panahon nga angay kitang magmata. But pasabot migsoon, mo na kini ang panahon nga angay kitang muhimo sa pag sentro sa atong kasing-kasing
sa pangita sa atong Dios, sa paghimo sa pagpangalagad sa atong Hesus Kristo nga manluluwas. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa diha nga bag-o pa kitang mituo. Musugot sa dili migsoon, dunay katapusan ang atong kalibutan nga gipuy-an karon. O kining kalibutan nga atong gipuy-an karon, naa na kini sa katapusang gutlo sa kapanahunan nga malisod ang panahon og puno sa kabalakag, puno sa kasamok. Og mao na kini karon ang takna o panahon nga kita mohimo sa tiunay nga pagpangita sa Ginoo o pagsalig kaniya. Nagpadayon migsoon ang maong teksto diha nato makita sa Santiago 5 versikulo 8, kini nagkanayon, kamo usab kinahanglan magpailog, lig-una ang inyong mga kasing-kasing kay haduol na ang pag-anhi sa Ginoo. Ang punto migsoon mo kini nga ang kalibutan matapos sa dili madugay. Og ang Dios nagahatag pasidaan sa matag usa kanato ang paglaom nga gihatag sa Ginoo nga angay natong lig-unon ang atong mga kasing-kasing kay haduol na ang pag-anhi sa atong Ginoo. Siya mobalik kini kalibutan og mao ka natong pagkatun-an karon daw unsa ka haduol og daw unsa ka makagahom og angay pangandaman ang iyang pag-anhi, mga higala migsoon. Ang Dios sa mga hulagway nato nakita karon mubalik sa di madugay, uban ang iyang mga manulunda og ang mga matarong musugat kaniya diha sa dako nga kalipay ug ang atong nga pag-antos migsoon mapulihan sa dako nga paglaom niya ang panahon nga musugat kita sa Ginoo. Ang Juan 14 versikulo 1 usa kini kasaa diha sa balang kasulatan nga nagkanayon, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. Nagapadayon nga sa maong teksto Juan 14 versikulo 2, sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Versikulo 3, og kun atuan ako dito og makaandam ng dapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atuwa usab kamo. Ang saad sa Ginoo migsoon nga siya gayud mubalik dinhi sa kalibutan. Siya gayud mubalik dinhi niining kalibutan nga iyang gipakamatyan ang iyang linalang nga katawhan. Siya mikayab ngadto sa langit, diin siya mag-andam og luna alang kanimo og kanako. Ug kun siya makaandam ng luna, mga higala migsoon, siya mubalik dinhi ning kalibutan aron sa pagluwas sa iyang mga matarong makatawhan. Daon sa kadako nga paglaom migsoon nga ang Ginoo angay kasaligan nga luyo sa atong mga kalisod, mga kasakit ning kalibutan, ang Dios nagsaad og dako nga paglaom nga siya mobalik ni ining kalibutana. O mao kana ang katapusan ining kalibutana sa kasakit, sa kagulanan, sa kalisod. Kaya ang dakong paglaom ang atong Dios nga manluwas mibalik na alang sa pagluwas kanato og iya kitang papuy-on ni anang labing nindot nga langit nun nga pulianan. Daon sa katahong may giso na atong paghulagway, pagsudong sa panahon nga mobalik ang Ginoo din sa kalibutan. Ang pangutana nga sa andam ka ba ikaw nga musugat sa Ginoo sa panahon nga mobalik ang Dios dinhi sa kalibutan. Atong padayonon migsoon sa pag-anhi sa Ginoo ang balaang kasulatan nagsulti diha sa Pinadayag 1 versikulo 7 nga aniya karon muanhi siya uban sa mga panganod og ang tanang mga mata makakita kaniya. Sa pag-anhi sa atong Dios migsoon ang iyang pag-anhi nagahalag og kamatuoran nga ang iyang pag-anhi usa ka mahimayaon, makagahom nga pag-abot nga ang iyang himaya, ang iyang kagahom makita sa tanang mata dinhi sa kalibutan, makita sa tanang tawo, makita og dayag nga ang iyang pag-abot dili sekreto, mga higala migsoon. Mao kana ang atong natun-an karon diha sa maong teksto sa Pinadayag 1:7. Hebrehanon 9 versikulo 28, gihalab usab si Kristo sa makausa aron sa pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Ang iyang unang pag-anhi, mga igsoon, sa kalibutan sa atong manluwas nga si Ginoong Hesus, siya mianhi alang sa pagpakamatay sa atong mga sala. Siya mianhi alang sa
halad sa iyang kinabuhi sa pagluwas ni adtong mga katawhan nga nahulog na ulipon sa pagpakasala. O ang iyang ikaduhang pag-anhim igsoon sa mong teksto nagpadayon, mutungha siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila sa mga matinguhaon gayod nagapaabot kaniya. Ang iyang ikaduhang pag-anhim igsoon, mao ang pagluwas sa iyang mga pinalangga ng mga katawhan nga nagkinabuhi nga nagbatidud-anon kaniya. Ang iyang ikaduhang higayon sa pag-anhi, mao ang pagluwas o pagkuha sa iyang mga pinili nga mga katawhan. Diin iyang dadon sa iyang giandam nga langit nun nga pulian. Pagkanindot migsoon sa mong kamatuoran nga atong napaminawan o natun-an karon. Ang una Tesalonica 4:16, kay ang maong Ginoo na naogikan sa langit inubanan sa pagsinggit sa punuang manulunda o ang nangamatay diha kang Kristo mao'y una mobangon sa pagbalik sa Ginoo maigsoon. Dunay kahibulungan nga kamatuoran nga ang tanan nga mga nangamatay diha kang Kristo, but pasabot ang tanang mga matarong nga nangamatay nga nangalaga diha sa Ginoo, og sa iyang pagbalik kining tanang mga matinumanon nga mga katawhan gikan sa pagsugod sa kalibutan hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ang tanang mga matarong mohimo sa pagbangon diha sa ilang mga lubnganan. Ang Dios mao'y magabanhaw kanila inigtingog sa trumpeta sa manulunda, o ang tanang mga nangamatay diha sa kang Kristo mao'y muuna sa pagbangon. Pagkanindot sa mong mensahe migson sa paglaom sa Ginoo nga bisan ining kalibutana doon na kita'y pagbinulagay, doon na kita'y mga kasakit o kung saan na ang kamatayon mo hinungdan nga kita makaangkon sa mga kasakit. Apan luyo sa kamatayon ang Dios nagsaad og dako nga paglaom nga doon na raday pagkabanhaw ni adtong mga katawhan nga naghatag sa ilang kinabuhi sa panganagan sa Ginoo sa matiduanon. Sila banhawon alang sa kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot maigsoon sa mensahe sa Ginoo. Una Tesalonica 4:17, og kita nga mga buhi pagabayawon sa panganod sa pagsugat sa Ginoo, og kita magapakig-uban na kaniya. Yan ang panahon na migsoon ang mga buhi nga abdan sa pagbalik sa Ginoo, sila mga usab, og sila pagasakgawon sa panganod ang tanang maniluwas sa pagsugat sa Ginoo diha sa kalangitan. Yan ang panahon na migsoon, mo na ang panahon nga kita mabag-o sa atong kinabuhi. Mahimo na kitang mga balaan nga niluwas nga kandidato ni ang langit nga giandam sa Ginoo. Ang Ginoo din na mohimo sa pagnaog din sa kalibutan mga igsoon. Di na siya mohimo sa pagtunob sa yuta din sa kalibutan. Kita na ang musugat kaniya sa kalangitan, pinaagi sa pagsapwang kanato sa panganod. O kita dadon na sa Ginoo dito sa langit nun nga puloy-anan. Pagkanindot migsoon sa mong saad sa Ginoo. Ang 1 Korinto 15:52 mo kini ang kamatuoran nga sama sa kalit sa usa ka pagpamilok, mahitabo kini inigtingog na sa katapusang trompeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay, og kita mga usab. Og sa diha nga ang lawas nga madunot ra kailisan nagdili madunot, og ang lawas nga mamatay kailisan rag dili mamatay. Pagkanindot maigsoon nga sa panahon nga ang Ginoo mobalik dinhi sa kalibutan, banhawon niya ang mga nangamatay ang mga matarong sa lubnganan, og ni anang higayon na kauban sa mga buhi nga mga linuwas nga mga matarong makaangkon sa bag-o nga kinabuhi. Wow, pagkanindot maigsoon, bag-o nga lawas og bag-o nga mga panagway nga nagaadan-ag sa himaya sa Ginoo. Ninang panahon na migsoon, mga higala, dili na kita makatagamtam og kamatayon. Niyan ang panahon na dili na kita makaangkon sa balatian. Niyan ang panahon na may sama na kita sa mga manulunda sa langit. O niyan ang panahon na makahimo na kita sa pagharong sa Ginoo sa nawong nga pakig-istoryahay. Pagkanindot maigsoon, ang pagbalik sa Ginoo nagahatag og dako nga paglaom sa atong kinabuhi nga angay nato kining tinguhaon karon. Masamtang wa pa mabalik ang Ginoo, tinguha ang pagsunod kaniya nga siya mawang matuod nga dalan. Nga gagiya ka nato ninang dako nga paglaom. Mao kana migsoon ang dakong kamatuoran nga atong natun-an karon diha sa balaan nga kasulatan. Naan matuman na gayod unya ang hisulat
nga nagaingon ang kamatayon gilamoy diha sa kadaugan. Then ang panahon na migson, wala na'y kamatayon. Wa na'y kagahom ang kamatayon sa pagkuha sa atong kinabuhi kay kita nakaangko naman sa immortal nga kinabuhi nga saad sa Ginoo sa mga matarong nga makatawhan. Daw unsa kamatahom, daw unsa kanindot nga mo kini ang sulbad sa atong problema, sulbad sa atong kalisod karon ining kapanahona, mo kini ang sulbad sa krisis nga atong giatubang karon. Malipay ta nga ang Dios diay dili mo biya sa atong kinabuhi. 1 Korinto 15:26 og ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Yan ang panahon na ang Ginoo maghatag na kanatong bag-ong kinabuhi, immortal nga pagkinabuhi nga wala nay kamatayon. Magapakig-uban ka sa Ginoo ngadto sa walay katapusan. Musugot sa dili migsoon ang kamatayon ni ining atong kalibutan nga gipuy-an karon usa kini ka realidad nga kitang tanan maabot jud ni anang maong higayuna. Ang tanan mopahulay jud sa lubnganan. Apan mousab kini ang hinungdan sa mga kasakit o kaguol nga atong naangkon karon. Apan ayaw kabalaka, ang Dios naghatag ng kadaugan kanimo. Luyuni ang kamatayon, dunay kinabuhi ang giandam sa Ginoo, kinabuhing walay katapusan. Alang sa iyang mga matinumanon ng katawhan nga nangalagad ngadto kaniya. Ang 2 Pedro 3:10 apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Busa angay kitang mangandam igsoon. Dili garantiya nga kita maghimo lamang sa pagkumpiyansa sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili garantiya nga kita igo lamang sa pagpamina o walay pagpangandam sa pagsugat sa Ginoo. Gikinahanglan migson ang pagpangandam sa atong kaugalingon. Kay ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan. Nga ang kawatan wa man jud siguro kawatan nga mananghid. Nga moingon nga oy mangawat ko ninyo ud niya alas 12. Way kawatan nga mananghid mga higala migson. Busa pananglitan kini sa usa ka kawatan nga angay kitang mangandam magmatngon sa atong kinabuhi sa pagbalik sa Ginoo. Mateo 24:42 busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw maabot ang Ginoo. Sa Biblia wala maghiskot ang Ginoo unsang takna unsang adlaw ang iyang pagbalik. Ang ilang gihatag nga kinahanglan kita mangandam sa iyahang pagbalik mga higala migsoon. O karon ining takna atong matun-an nga diha sa balaang kasulatan ang Dios siguro nga mobalik gayud og angay kasaligan ang iyang pagbalik. Ang iyang pagbalik usa ka mahimayaon nga pagbalik. Ang iyang pagbalik usa ka pagbalik nga puno sa paglaom. Ang iyang pagbalik usa ka pagbalik nga magawagtang sa suliran sa mga katawhan labi na ang mga kamatayon pagkatapuson sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo mao kini ang pagbalik nga puno sa himaya o puno sa kagahom. Sa iyang pagbalik usa siya ka hari sa universo, usa ka Dios sa langit nga gamhanan og dili hitupngan sa iyang kagahom. Ninitak na amigsoon diha sa balaang kasulatan sa dihang sa Ginoong Hesus naa pa dinhi sa kalibutan. Ang iyang mga apostoles naghimo sa pakikinabi ngadto kaniya ug dunay sila mga pangutana. Nga usab ang iyang pangutana mao usab ang atong mga pangutana karon. Mahitungod sa iyang pagbalik. Ang iyang mga apostoles miduol kaniya nga sila ra ug nangutana ngadto kaniya. Mabasa sa kana sa Mateo 24:3. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa iyang mga tinun-an nga sila ra. Og na nag-ingon. Versikulo 3. Tug-ani kami kanus-a mahitabo og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi og sa pagkatapos sa kapanahonan. Ang pangutana sa mga apostoles ni Ginoong Hesus migsoon, nangutana sila og kon unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi. Tug-ani kami unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug kanus-a ka mobalik dinhi sa kalibutan ug unsa may ilhanan sa imong pag-anhi ug unsa may ilhanan sa katapusan sa kalibutan. Daw ang ilang pangutana mga igsoon sa mga apostoles kining Hesus, posible usab nga mga pangutana usab nato karon sa atong kinabuhi samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Doon na ba ilahanan sa iyang pagbalik nga kita angay makapangandam, makaingon ta nga kini mong haduol na ang pagbalik sa Ginoo tungod sa iyang mga ilhanan nga atong nakita sa palibot. Atong isa-isahon karon mga higala migsoon ang ilhanan sa haduol na nga pagbalik sa Ginoo. Aron kita makahimo sa pagpangandam sa iya nga duol nga pagbalik. Aron kita makahimo sa pagsentro sa atong kaugalingon sa kinabuhi
samtang kita naa niining hinapos nga panahon sa atong kalibutan. Og kanila mitubag si Jesus, Matthew 24 versikulo 4. Si Jesus nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Ang Dios nagtubag nga kinahanglan ang pagbantay aron dili kita mahisalaag sa ubang mga katawhan nga posible magahimo sa pagtudlo sa mga bakak nga pagtulunan. Ang Dios nag-ingon nga magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Sa versikulo 5 nagkanayon, kay daghan unya ang motungha dinala ang akong ngalan nga magaingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pasilaagon. Diha sa maong kapitulo ug maong teksto migsuon sa Mateo 24:5, ang Dios naghatag og pasidaan. Usa sa mga ilahanan nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo, daghan ang motungha ug mag-angkon nga sila mao ang Kristo, mga minig nga mga Kristo, ug daghan ang ilang pasilaagon bisan pa ang mga pinili. Usa nga ilahanan migsuon sa hapit na nga pagbalik ni Jesus, sa duol nga pagbalik ni Jesus, mao ang mga mini nga mga Kristo nga mag-angkon nga sila ang Kristo nga mibalik og magapahisaag sa daghang mga katawhan. Daghang mga tao sa kalibutan nga daw sama og hulagway sa maong karakter diha sa salida nga story of Jesus o sa Passion of Christ. Daghan sa mga katawhan nga nahimong nag-angkon nga sila ang mga mini nga Kristo ug sila nagpahisalaag sa mga katawhan. Ang unang ilhanan migsuon nga haduol na ang pagbalik ni Kristo. Mini nga mga Kristo nga nag-angkon nga sila ang mga mini usab nga propeta nga gihisgutan sa Biblia. Nag-angkon sila nga sila ang magtutulo sa kahayag apan sila gigamit sa kaaway nga mga mensahero sa kangitngit sa pagpahisalaag sa mga katawhan o sa pagdala ngadto sa kalaglagan. Kini maong tawhanan migsuon ninyo nakita karon mao kini si Andy Wells, no? Siya ang usa ka taga Brazil nga 60 anyos ang edad ug siya nag-angkon nga siya daw si Kristo nga mibalik dinhi sa kalibutan. Siya nag-ingon nga sukad sa bata pa siya nakadungog siya og tingog sa usa ka tawo nga diha sa iyang damgo ang Dios nakigsulti kaniya. O iyang gituohan nga ang Dios nakigsulti kaniya tungod kay siya pinili og iyang giangkon mismo iyang kaugalingon nga siya ang Kristo nga mibalik dinhi sa kalibutan. Og daghan pod sa iyang mga katawhan ang iyahang nahimo sa pagpahisalaag. Tukma ang balaang kasulatan mga higala migsuon nga ang Dios naghatag og pasidaan kanato nga siya naghatag og pahimangno nga sa di pa siya mobalik dinhi kalibutan daghay mo himo sa paglingla mag-angkon nga sila ang mga mini nga Kristo nga magpahisalaag sa kadaghanang mga katawhan. Magbantay kamo, Mateo 24:4 nga walay magpahisalaag kaninyo. Padayon ta mga higala migsuon. Ang 2 Korinto 11:14 naghatag og pagpamatuod o kini dili hinuon ni kahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Bisan si Satanas migsuon naghimo sa pag takuban sa iyang kaugalingon alang sa paglinglas sa mga katawhan sa Ginoo. Nahimo siyang kahayag, nahimo siyang manulunda sa kahayag apan siya nagtakuban isip usa ka kaaway magliling lang nga mao si Satanas. Niadtong May 21, 2011 mga higala migsuon, usa ka evangelical minister sa California. Ang iyang pangalan si Harold Camping. Siya nagahimo sa propesiya nga May 21, 2011 mo ang adlaw sa paghukom, mo ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Apan miagi na ang 2011 migsuon, 2020 na ta karon wala paghihapon mo balik ang Ginoo. Daghan sa mga katawhan ang mituo kaniya nga niya ng May 21, 2011 Judgment Day. Iyang gitagna nga mo ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Apan siya napakyas tungod sa balang kasulatan, wala naghisgot unsang adlaw unsang pitsaya mo balik ang Ginoo. Ang Dios naghatag lamang mga ilhanan, naghatag lamang pulong nga angay kita mangandam o magtuon sa ang pulong aron kita di malingla sa mga katawhan nga nagahimo sa mga bakak nga kamatuoran. 2 Korinto 11 versikulo 13, kaya ang maong mga tao maoy mga apostoles nga mini, mga magbubuhat nga malimbungon. Ang Biblia migsuon naghisgot nga kini mga tawhana mao kini ang mga apostoles nga mga mini,
mao kini ang mga magbubuhat nga mga limbungon nga nagahimo sa pag sabwag sa mga bakak nga kamatuoran. Ang sunod nga ilhanan maigsoon diha sa balang kasulatan nagkanayon nga dunay mga gubat sa nagkalain-laing mga dapit sa kalibutan. Kining gubat ug mga kasamok, mga kagubot sa atong palibot maigsoon, usa-usab kini ka ilhanan sa haduol nga pagbalik sa Ginoo. Dunay mga gubat ug dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Ato kanang matun-an diha sa Mateo 24 versikulo 6 nagkanayon og makadungog kamo mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Sa padayon nga mong teksto, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Mga higala migsoon, ang mensahe sa Dios nga dunay ilhanan nga mao ang gubat, mao ang makasamok, mao ang makagubot sa tong palibot, nga kini mahitabo gayud sa dili pa mobalik ang Ginoo, apan kini dili pa mao ang katapusan. Sinugdanan pa kini sa makasakit, sinugdanan pa kini sa magulanan, samtang nagahimo ang pagtak-op sa kapanahonan sa kalibutan. Mga gira, mga gubat, mga kasamok sa atong palibot, ang mga nasod makigubat batok nasod, gingharian, magubat batok gingharian, og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalain mga dapit. Mao kan ang mailhanan mga higala migsoon sa haduol nga pagbalik sa Ginoo. Linog og mga kalamidad, kining kalamidad migsoon og kining mga linog, mga trahedya, mga aksidente, mga tsunami, mga dagkong mga baha, mo kini migsoon ang usab nga ilhanan sa haduol nga pagbalik sa Ginoo. Og daghan sa mga katawhan nga wala maandam, wala makahimo sa pagpangalagad sa Ginoo, nangamatay niya ng mga makatalagmanon nga mga trahedya, mga kalamidad nga maabot sa kalibutan. Gani din sa Pilipinas, daghang mga higayon nga kita giagian og kusog nga mga bagyo, og daghan sa mga katawhan ang nangamatay. Daghan usab sa mga katawhan ang nawad-ag puloy-anan, nawad-ag kapikas kinabuhi, nawad-ag hinigugma, nawad-ag membro sa panimalay tungod sa maong kalamidad. O daghan sa mga katawhan ang nawad-ag paglaom tungod sa maong krisis sa mga kalamidad, mga linog o mga trahedya migsoon. Kanang tanang mga butang, ilhanan dahi ka na siya sa haduol nga pagbalik sa Ginoo. Nga niining atong kapanahuran karon, nagakahitabo na kana ang mga kalamidad, nagakahitabo na kana ang mga trahedya, nagakahitabo na ang mga linog, nagakahitabo na ang mga bagyo, nga daghan sa mga katawhan ang nangamatay tungod niya ng trahedya. Ilhanan dahi ka na maigsoon sa haduol nga pagbalik sa Ginoo. Dito sa Japan, niya ng dako kay nga tsunami nga miabot sa maong nasod maigsoon, daghan sa mga katawhan ang nangamatay, daghan sa mga puloy-anan ang nangaguba, o daghan sa mga katawhan ang nawad-ag paglaom. Ni anang dakong trahedya nga miabot sa Japan, nga maong tsunami nga mihampak ngadto sa mga puloy-anan sa mga katawhan. Grabe ka matalagmanon, grabe ka makalisang nga panghitabo maigsoon ngadto sa Japan. Og mga linog sa nagkalain mga dapit. Bag-o ra kita migsoon naka-experience og grabe nga linog diha banda sa Davao del Sur, diha sa Digos. Kung imong tan-awon migsoon mga lig-on nga mga building apan natay-og sa mga linog, ang mga katawhan nalisang mahadlok na nga mopuyo sa ilang mga balay dito na lang sa gawas daplin sa kalsada, naghimo na lang og tent kay mahadlok na sila mosulod sa ilang balay kay basin kung mulidom na pod matumpagan sila. Napuno sa kabalaka, napuno sa kasamok ang ilang kinabuhi migsoon. Apan mao lamang kana ilhanan sa dulong pagbalik sa Ginoo. Mateo 24:8, kining tanan mao lamay sinugdanan sa makasakit. Sinugdanan lamang kana migsoon sa makasakit. Kay managubat ang nasod batok nasod, gingharian batok gingharian. Mao kana migsoon nga gani dugay na nga panahon ang nahitabo ang World War I, World War II. Nasod batok nasod nga panagubat. O kini mo'y hinungdan sa krisis, mo'y hinungdan sa kasamok, mo'y hinungdan sa kabalaka sa atong kinabuhi. Daghan sa mga terorista ang mohimo sa pag hatag kanato o kahadlok. Daghan sa mga katawhan ang nawad-an sa paglaom tungod sa mga gira o mga kalamidad nga nahitabo sa atong palibot. Apan kana ilhanan sa haduol nga pagbalik sa Ginoo. Unsa pa ang
Ilhanan mo igsoon niya gutom ug mga kamatay. Kining gutom o kamatay mo kini ang gitawag mga kamatay sa balatian or mga epidemic nga mga balatian, mga kamatay, mga balatian nga nagahatag og kagubot sa mga nasod, nagahatag og kahadlok kasamok sa mga nasod, mga balatian nga mudagsang nga mohimo sa pag kitil sa daghang mga kinabuhi sa tao. Gani karong panahon na niya kita karon sa panahon nga nagkatag ang virus, ang pandemic sa COVID-19. Daghan sa mga katawhan karon ang nahadlok. Daghan sa mga katawhan ang naapektuhan niini. Daghan sa mga katawhan ang kaangkon niini nga balatian. Daghan sa mga katawhan ang nangamatay niini nga balatian. Ilhana na kini nga haduol na mobalik ang Ginoo migsoon niini mga balatian nga nangabot nga gani kining maong balatian nga COVID-19 karon walay baksin or walay tambal nga nadiskubrihan pa niini. Mga gutom, mga kamatay sa nagrayan madapit, ilhanan lamang kana sa duol nga pagbalik sa Ginoo. Kung atong tun-an mga higala migsoon nga ang Ginoo mobalik sa dili madugay. Og siya naghatag lamang mga ilhanan sa pagpasidaan nga matuod ang iyang mga pagbalik. Naghatag lamang siya mga ilhanan diha sa balang kasulatan nga makahimo sa pagpangandam kanato nga kita maghimo sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Mohimo kita sa pagtutok, pagsunod kay Ginoo nga matuod nga dalan diha ang Ginoong Hesus makaangkon kita og hingpit nga paglaom sa atong kinabuhi. Nya ang mga ilhanan nga atong natun-an karon, aduna pay usa ka ilhanan nga kini kung matuman na kini nga ilhanan, mahimo na nga mobalik ang Ginoo sa dili madugay dinhi sa kalibutan. Ang usab nga ilhanan sa paghaduol nga pagbalik sa Ginoo mao ang pagwali sa tibuok kalibutan. Mao kini ang atong ginahimo karon migsuon nga kita dunay ginahimo karon nga 1-week series online evangelistic seminar. Kini nga seminar sponsored sa Stewardship Department nga ang mga tao makahimo sa pagkabot sa mensahe sa kaluwasan, nga ang tao makahimo sa pagduol sa Ginoo samtang di pa mo sila ang adlaw sa kaluwasan, ang tao makahimo sa pagpili sa Ginoo nga milang manluluwas nga mo'y magapanalipod kanila sa malisod o krisis nga kapanahunan. Mao kini ang giingon sa Mateo 24:14. O kining maayang balita mahitungod sa kingharian, igawali ngadto sa tibuok kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran. Og unya moabot na ang katapusan. Human nga maminsahian ang tibuok kalibutan, human nga mapaabot sa Ginoo ang iyang pagpasidaan sa tanang mga katawhan, ang Dios mobalik sa dili madugay dinhi sa kalibutan. Mahimo na nga ang Dios mobalik takadulog kay ang katawhan, nakahimo naman sa pagpahibalo, pagpangandam kanila sa iyang haduol nga pagbalik. Ang ginahimo sa mga katawhan sa Ginoo karon mga higala migsoon sa nagalalay mga dapit, nagahimo sa pagwali sa mga balita, pinaagi sa mga missionary, pinaagi sa television, pinaagi sa radio, pinaagi sa internet, nga ang tanan makakabot jud sa mensahe o maandam sila sa duol nga pagbalik sa Ginoo. Lucas 21:28, inigsugod na kahitabo ini mga butanga, iyahat ninyo ang inyong mga mata o ihangad ninyo ang inyong mga ulo, kaya ang inyong kaluwasan nagakaduol na. Ang atong kaluwasan migsoon nagakaduol na. Ug mohimo kita sa pagyahat sa atong mga mata, mohimo kita sa pagtutok ang Ginoong Hesus, sa pagsunod niya ng matuod nga dalan, kaysa mga ilhanan nga nagahitabo atong napamatud-an nga haduol na jud ang pagbalik sa Ginoo. Bahin sa iyang saad diha sa 2 Pedro 3:9, ang Ginoo dili langay-langayan ni anang paglangay-langay nga mao'y pagsabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw, kun dili nga ang tanan managpakabot unta sa paghinulsol. Dili gusto ang Ginoo nga dunay maadto sa kalaglagan. Gusto sa Ginoo nga ang tanan makaangkon sa kaluwasan. Iyang gitagaan og taas nga panahon ang katawhan sa paghimo, sa pagpili, sa pagduol kaniya o sa paghinulsol silang masala, aron sila mahimo nga kandidato ng langit nga pulianan. Dili gusto sa Ginoo mga higala migsoon nga ang tao magantos ngadto sa maong silot. Dili gusto ang Ginoo nga ang tao maadto sa kalaglagan, apan gusto niya nga ang tanan makakabot unta sa kaluwasan nga iyang giandam
nga iyang gihatag kanimo kanako. Duol na ang panahon ang pagbalik sa Ginoo. Ang pangutana, andam ba ikaw? Naghimo ba ikaw sa hingpit nga pagpili karon? Imo bang gihimo nga ang Ginoo mo ay sentro sa imong kinabuhi ug imo siyang gitagaag panahon sa pagsulod sa imong kinabuhi, sa paggiya, sa pagbag-o sa imong kinabuhi gikan sa pagbiya sa mga sala, gikan sa paghinusol sa imong mga nabuhat nga dili sa kabuton sa Ginoo ug sa pagsunod kaniyang isip, imo siyang personal nga mangluluwas. Ang Dios mobalik sa dili madugay. Ang pangutana, andam ba ikaw? Nagahinaot ko nga ikaw magahimo sa pagpili karon nga kagabiyon sa imong desisyon sa kinabuhi, sa pagsunod kang Kristo. Atong nakita og na tun-an karon nga ang Dios sigurado nga mobalik din sa kalibutan. Ug ang iyang ikaduhang pagbalik mo ang luwas sa mga katawhan nga nagapaabot kaniya. Dunay mga ilhanan nga atong natun-an karon. Kanang mga ilhanan nagakahitabo na og atong pamatud-an nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Dili ka angay mahadlok sa unahan, dili ka angay mabalaka. Tungod kay ang Ginoo maoy magaluwas kanimo, may magauna kanimo, may maghatag og paglaom kanimo. Sa atong natun-an karon, atong na kaplagan ang kamatuoran nga sa katapusan ang Dios mo'y magbalinaogon. Himo ang pagsalig kaniya, himo ang paghatag sa imong kinabuhi ngadto kaniya. Sa iyang pagbalik, kuyog ka kaniya sa iyang langiton nga pulianan. Ako nag-aampo karon nga sa imong pagpaminaw, napuno ka sa panalangin, napuno ka sa gugma sa Ginoo, napuno ka sa iyang grasya ug kaluoy sa imong kinabuhi, gipanggay ka sa Ginoo. Duol lamang kaniya, pangay pasaylo sa imong sala, ug siya magahimo sa paglinis, paghugas kanimo. Mahimo ka nga mabag-o sa imong kinabuhi, malipayon nga nangalagad sa Ginoo, nagapaabot sa iyang pagbalik. Natapos ang atong pagtuon karon mga higala maigsoon sa atong mga live viewers diha sa Facebook live streaming. Salamat sa inyong pag-uban kanamo niining atong unang topiko sa atong 1 week series naguluhan dalan sa kinabuhing dayon. Ako maigsoon mag-imbita kanina sa sunod na usab nga higayon ug mga adlaw sa pagsubaybay na usab sa atong ikaduhang topic. Nang hinaot ko nga ikaw gihapon mohimo sa paggahinog panahon tungod kay ikaw nahigugma sa Ginoo ug ang Ginoo nahigugma kanimo. Sa di pa ta mo tapos, giimbita ko ikaw sa paghimo sa paggahin og panahon sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Mag-ampo kita. Langit nga Dios daraygon sa walay katapusan. Salamat Amahan sa imong kaluoy, sa imong grasya, sa imong paglaom. Salamat sa mensaheng natunan karon. Hinaot Amahan nga ikaw maghatag ka ng paglaom sa imong pagbalik kung kami sa langit ng napuliganan. Hatagi kami paglaom, hatagi kami kusog sa among paghimo sa desisyon, among pilion ang dalan nga matuod nga sa Jesus. Gusto kami mapuyo ng langit ng napuliganan. Salamat sa pagpasaylo sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus, nga mga luwas. Amen.